Bagay, basin pwede ginaingan kayo sa buntag. Anyway, 7:09 sa atong oras. Ito muna, daganta istoryahan karon mga hot topic. But ito muna ang mga nag-trending sa social media, sa Facebook o sa Twitter. Ha? Ano, una to. Una ang kaning... Mao gini ang number 1 karon nga nag-trending. Kaning usa ka basketball player. Kani. Trending kani karon sa Twitter ng mga, siyempre, kabalo na ka sa mga, despite sa COVID, ang mga chismosa daghan man pud gyapon. Actually, kaning nakapula, PBA player din si Scottie Thompson. Okay? Katong January 2021, mo na iyang uyab nga iyahang nag-propose na siya para kasal. Okay na. 8 years ilang relationship. Bago lang June 21, nagbulag, na bagong naila, gipakaslan. Insigida. Gipakaslan, diretso. Diretso! Mga pila lang, tulo, rupat kabulan lang daw. Gipakaslan diretso. Iyon, no? Tingalan sa babay? Pau. Yeah, Pau Fajardo. Muni siya ang nag-trending kagahapon silang duha. Pero siyempre nagpalabas lugar si Scottie Thompson nga actually dugay naming bulag. Taon sa tamang gyud na magimay nga na hitabo ana tapos siyempre dito gyud ka sa imong pilion kung asa ka malipayon. Yeah. So siyempre medyo nayabo ang ilang mga ko. So siyempre kasi klase mga opinion atong mga nag-react ani. Ako galing video kagabi about ingani, paspas kayo nag 40,000 views din ko in just 10 hours about lang ani nga issue. Kabalo ka kagahi art. Usahay magod. Dili mo kita mag-measure gyud usahay sa kadugay gyud. Di man ka makaingon nga kung dugay na mo, kung 8 years na mo automatic na nga sure na gyud mo ka mo magpakasal. Isa ka pwede maka-question nga, katulo lang ka bulan, tapos di po lang, kaya ang istorya mga daw, burag naburos na po daw ning bago. But anyway, ang ato lang diri. Pero bago sila nagbulag atong iyahang karaan. Mga, sutoy nakalagay din sa iyang post, burag mga pila ka months pa lang, wa pa lang magtuig, mga pila ka months. 2 months. 2 months pa lang sila nagbulag. Kaya no, 2 months na rin, no? Bigyan na rin kayo. Siyempre, puros mga gwapa. Puros, ano ba, siyempre, normal ang mga reaction sa both sides nga, naluoy sa pero babae. hindi na siya mao ang anak ka na ni General Pardo. Ambot lang, Bon. Kaya ako sa wa naman sa ako nakasunod yun ng local na to nga mga players. Ang ako na iba ang imong gisundan nga sila Miley Cyrus, anak. Ingon ko Scottie Thompson, amin og Scottie ng itong kauban ni Michael Jordan, Scottie Pippen man ito. But anyway, sa ko pang gingon lagi, sa tamang at least wani na itapon sure. Minyo pa sila. Is your only daughter awake already? Nana, mo pa'y pagmata. Ha? Mo pa'y pagmata. Mo pa'y pagmata? Because if she is listening, Ella, you listen to Tito Art. Ella. Do not enter or engage in a relationship with a basketball player. So muna, grabe ang trending ani sa Twitter o Facebook kagahapon. Miski akong video gahapon about it. Naging adlaw lang sila nagpakasal. June. So tama, mga naging adlaw na sila nagpakasal. Asa man po sila nagpakasal daw kunuhay? Wa na ko gi-invite. Wa na ko nila gi-invite. Kaya ka na ba yung magpakasal? Grabe, kulang ng 2 months ang preparation eh. Mo galing, di ba? O tunaw-naon. Automatic diretso gidali-dali, duda ko lang nag-overlap na nadaan. Duda ko, ang tawag ana, Brian. Ang tawag ana, spare tire. Spare time! Nanay Para reserva. ka, ingasog maplat, kaadayoy reserva. So muna, naglagot taon sila. Una-una nila, gipaasa lang. Napay video, nag-propose, pa. Pero katong sa 8 ka tuig, walay ko na to. Dili, katong 8 ka tuig mo to siya ang nag-proposal pa, katong January. Di ba mo na ikaw, kay upat pa mo na yung gianahan? Ay, kadua nga trending! Sige, title na one ay kadua. Kani. Uy, gwapo kani. Sana all. Dili na sa drone, ha? Taxi na siya. Air taxi sa France.
Sa France o sa Paris. Yan. Abi na ako sa bulwa. Wala pa. So muna ni karon ng ilang gipa kuan karon buro na no ang technology niya gi-apply niya kanang technology bitaw sa drone. Pero siyempre gipadako na. So karon kung mag-traffic mo, magpalit lang ko nag-order nako sa Lazada. Dahil sa ato pa, si Lito Inglesero, di na siya magtaksi-taksi lang. Dili na. Kung si tawag na niya, Volocopter. Social kayo no. Na. Ato ba si Lito, maabot ang panahon nga, kung sila yung trabaho ni Mulit. Wala na. Dito din na sa mga checkpoint. Di na sa mga checkpoint. Manay problema niya. Wala ni checkpoint ni nga ni. Yung taxi driver, amaw ba? Kasama po na yung turno. Grabe no? Lahi na kitas behind. So ang technology sa drone, gi-apply, gipadako, muna ni. Ingana na. Agi nga po na piloto. Ay, piloto, gyapon. Abi na akong nalagyan po si Lito sa ubos na bagi. Pasagay ka. Good luck ni mo na, boss. Good morning! Sa tara na itong kapaminaw, samtang kapangita pa siya, Bernie, ang trending ni Bay Weasley na kuliat. Thank you for watching. Jaime Alahenyo. Iso ni Jonard. Good morning nyo dia. Good morning. Brother Oscar. Isos Moing. Good morning. Okay, ito lang ang third na to nga nag-trending kagabi. Oy. Title. Kagagapon sa Manila. Ang mga drivers, mga Grab drivers o uban pa, kung magpabakuna mo, nailibre 500 nga gas. Mo na siya. So, kabalo ka kagay art. Ikaw, sige na ninyo biran niyo si BP Leni. Project ba ni BP Leni nga tanan mga drivers, nagpartner na sila ni Mayor Isko Moreno. So talang driver magpabakuna. Pagbakuna. Samantaong kakagay art. Samantaong nga sige ra magagbira ni naman siya nabuhat nga nindot talawa kaysa ipapriso daw, kagapon nagbutang pa sa Twitter, kaysa, di ba, na yun na si Digo nga, kung di mo magpabakuna, ipapriso mo. May pa daw. Anahan mo po sila ni Ana, ang istorya. Una, nila tagana na daw 500 kaysa ipapriso. Saman sa tagagagahi art, saman sa daw. Samantang nga na, wala po sila. Sugot niya, Dilin niya tala ng mga driver na may 500 niya libre nga gasolina kung magpa-injection. Di taas kay linya kagahapon. Gingon nila daw nga, baka muna daw nga tandem. Leni o Isko Moreno. Basi kanina daw. Ang tawag na, Liko. O Coli. Pwede, Leni. O Moreno. In fairness kagapon. Naglinya sila kagapon. Para sa libre nga 500 nga gasolina. Tapos libre pag yung ka bakuna. Yan. Samansan mo, sige lang mong birada kang bipili ni Anak ko. Nawa. Maraming salamat, Lenny, nga ikaw ni apil na ana nga kampanya sa bakuna. Hindi mong pangyaw-yaw niya, ha? Congratulations! Nakamusal kayo, sige mo. Yun po ang atong mga trending ni Bay. Karong mga panahon na.